July 16, 2022 wala pa suga. O diri sa July 17, 2022 aduna na suga. Okay, paspas kayong pahitabo. Tung July 16, 2022 aduna na hagbong diri gabi sa maong pizza aduna na hagbong diri. Og pagka hapon sa July 17, 2022 na aduna na suga. Okay, di paspas kayong mga pag-responding nila sa maong tulay nga gingon na ngit-ngit kayo itong mga panahon na sa July 16 ug luyo pa ni ana. Ug karon pagka July 17 pagka alas 2 sa hapon na doon na sila suga o pagkagabi perti na lang daga. Okay, unsa pa may mga rasones o simbako aduna pa may tabo dire. Landag naman ang ilang gireklamo kay ngit-ngit. Kita vlogger man ta ang ato dire paganinaw lang kun dili mata reporter ang ato ang paganinaw sa lugar nga mauni na itabuan sa 5 ka tawo na ang nangamatay sukad pa sa 2021 antod karon 2022 tung miaging ang bag-ong hitabo itong miaging 4 ka adlaw na tung July 16 ang mga kaigsunan. Okay, sa di patampa dayon palihog subscribe mga guwaps mahimo. Okay, salamat. Okay, karon July 20, 2022 upat ka adlaw gikan sa bag-o pang nahagbong ang motor dinhi ika 5 biktima nining maong tulay nga nahulog. Okay, dili ta nanay suga makita ato nanay suga karon pa ni karon si manaha pa ning suga dire o matud palandag nani magabi ato ni tanawon nyang gabi balik ko na ko ni nyang gabi unsa nagyud kalandag ni tapos pikas ana puy suga diha og matud pa na CCTV ni gibutang dinhi may bawon unsa gyud hinungdan og unsa gyud ang sitwasyon nung nahagbong mga nangagi diri og simbako aduna pay dili lang ta mangandoy ana pero makita po doon sa mga sitwasyon sa nahagbong na sila CCTV matud pa pero akong susihon og tinuod ba unay taga highway kamulo og himo og sa ni barrier LGU okay. Dump truck nangutan ako sa DPWH og gasabot ba ni sila matud wala ko no kay ila kung usual nga trabaho na sila diri o lain po na ang LGU o lahi po sila ang mga haka-haka o mga istorya diri doon na kunoy manguha diri og kuan abangan kuno ni nga tulay pero di ta mutuwa na kay kanang mga pagtuo superstitious belief wala mura na layos tinuod o ang ato gyud diri nga mag-drive ta ning tulay bisan pag naani mga barrier ari anay mga kuan silbing ali di gyud ta magkumpiyansa ta mag-inom-inom di ta maghubo